Mayang gabi mga kaigsuunan, mayang gabi sa tanan natong mga kasilinganan no. Aniya na sa karon sa atong 10 days of prayer sa ikapito nga adlaw. Dalaygon ang Dios sa pakiguban kanato nga kita giubanan kita niya kanunay sa atong pagampo sa ikapito nga adlaw. Karon ako pagabasahon ang atong hanay sa atong programa karong gabi una. Ang opening song nga atong ihatag sa atong song leader nga si Sister Tulip. Then ang opening prayer ni Brother June. In pagkasundan sa kini sa dili pa mahatag si Brother Nunez sa iyang message atong ihatag ang special song ni Brother James. Then after that, sa message ni Brother Nunez ay kay patong nga gabi atong paminaw atong pagabuhaton ang prayer band. Then by Tues gyapon. Then ang closing song atong ibalik sa atong chorister. Then ang closing prayer atong igahatag ni Sister Landy. Ang programa magasunod sumala sa kong na-anunsyo ug mayong gabi, dakang salamat. Alang sa atong opening song, manindog tagot ang katahon ng awit sa hymn number 140, 140. Huk nga man sa Espiritu. Huk nga man, sing. Huk nga man sa Espiritu. Kining singko. Ugunya ako mapunan sa imong kabalaan. Huk nga karon ako, Jesus na mong Ginoo. Karon ako mahugasan sa akong kasalanan. Espiritu nga balaan nga akong kinahanglan. Tugob sa kahimayaan imo kaming tabangan. Huk nga karon ako, Jesus na Ginoo. Karon ako mahugasan sa akong kasalanan. Manuyahon gayud ako naghamas sa tiilan. Aron bahinan manimo sa imong kabalaan. Huk nga karon ako, Jesus na mong Ginoo. Aron ako mahugasan sa akong kasalanan. Luwas sa akong lipaya sa imong asawakan. King kasing ulaya sa dugo mong balaan. Huk nga karon ako, Jesus na mong Ginoo. Aron ako mahugasan sa akong kasalanan.
Maluhot ta sa pag-ampo. Kanimo o Dios nining kagabhion among gipaabot ang among pagpasalamat sa tibuok nga adlaw nakig-uban sa tagsa-tagsa namo ka mga buluhaton. Imo kaming gimanduan, imo kaming gilikay sa tanan nga mga dagta sa kadautan ug nining kagabhion padayon kami nagkahiusa aron among ipadayon ang pagdayeg kanimo nining napulo ka adlaw sa among pag-ampo. Ginoo, imo kaming hatagan sa kadasig sa pagtuo. Puna kami sa kahibalo, natagi kami sa kalig-on sa pagpangalagad nga makahimo kami nga makalahutay sa paghulat sa imong saad sa pagbalik. Nining kagabhion, padayon kami nga magtuon among gihangyo imong hatagan si Brad Juris sa pinasahing kaalam gikan kanimo ang mabutang nga amo karon nga pamatian pagkahatag kini kadasig sa matag usa ka namo among makinabuhian samtang kami nagapadayon sa pagpangalagad kanimo. Uban ni ang tanan nga makaigsunan, ang uban nga wala usab makatambong ang imong pagpakiguban maana kanila. Among gitugyan kanimo o Dios ang among malulan ilabi na sa makaangkon kami sa kasibot sa pagpadayon sa pagduso sa imong buluhaton. Kini nga tanan among gilauman nga madawat ang among paghangyo diha kanimo. Gisalig na mo kini uban ang kapasayloan sa mga kapakyasan nga among nabuhat sa imong atubangan. Kini nga tanan among gipangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. O pilgrims on the journey of the narrow road, and those who've gone before us line the way, cheering on the faithful, encouraging the weary, their lives a stirring testament to God's sustaining grace. Surrounded by so great a cloud of witnesses, let us run the race not only for the prize, but as those who've gone before us, let us leave to those behind us the heritage of faithfulness passed on through godly lives. Oh, may all who come behind us find us faithful. May the fire of our devotion light their way. May the footprints that we leave lead them to believe, and the lives we live inspire them to obey. Oh, may all who come behind us find us faithful. After all, our hopes and dreams have come and gone, and our children sift through all we've left behind. May the clues that they discover and the memories they uncover become the light that leads them to the road we each must find. Oh, may all who come behind us find us faithful. May the fire of our devotion light their way. May the footprints that we leave lead them to believe, and the lives we live inspire them to obey. Oh, may all who come behind us find us faithful. Oh, may all who come behind us find us faithful.
Mayong gabi sa tanan mga igsoon. Data karon sa ikapito nga 10 days of prayer. Prioridad sa pagtuo. So, pila na kaadlaw ang milabay, no? Nagsugod ta ni adtong January 10 hantod karon. So, gabi atong napaminawan ang nindot kaayon nga mensahe na gihatag sa atong igsoon. Kalig-on, pagbati, o pagkamapadayonon. O na siya. Ang unang topic na atong napaminawan ay mas daghan ang gamay. No? Nindot kayo to na pag-eksplikar. Ang peligro sa pagbuliki alang sa Dios ay katulo ang panalangin sa paghulat. Kaupat, ang kagawasan sa nakatutok nga kinabuhi sa kayano. Ang ikalima, pagtuon sa mga butang na importante sa atong mga pag-ampo. At ikaunom, kalig-on, pagbati, o pagkamapadayonon. Ang ikapito, the value of being kind. Sa Bisaya, ang bili sa pagkamabuot. Ako nang gitanaw sa Biblia, daghay gi-eksplikar sa Biblia pagka mahigugmaong kalulot. Kining ikapito na nabutang ko diri sa ikapitong prioridad sa pagtuo, ingon ang Acts of the Apostle, page 585, paragraph 3, the number 7 indicate completeness and is symbolic of the fact that the messages extend to the end of time. Ang number 7 indicate completeness. Mauna siya. Daghan kay sa Biblia. 7 ka mga bulahan, 7 ka mga bukid, 7 ka mga ulo. Sumala sa atong pagtuon karon ang bilis sa pagkamabuot o pagkamaayo. Ingon diri sa Juan 13:35, pinaagi niini ang tanang tawo makaila nga kamo akong mga tinun-an kun kamo adunay gugma sa usag-usa. Ang kining gugma mao ni siya ang mubunga at ang bunga ani pagkamaayo. Kung tan-awon nimo ang 1 Corinthians chapter 13 verse 4, ang gugma mapailubon o mapuanguron. Ang gugma dili masinahon, dili tigpagawal. So kini di ang pagkamaayo, pagkabuutan, bunga ni siya sa gugma. Kay ingon diri, pinaagi niini ang tanang tawo makaila nga kamo akong mga tinunan kun kamo adunay gugma sa usag-usa. Ang pagkamaayo, ang pagkamasinugtanon tungod na sa gugma. Unsa may giingon sa Ginoo sa John, kung kamo nahigugma kanako, inyong sundon ang akong mga sugo. So naay mo tao na musunod ra siya kay gusto niya, pero naa na siya'y hangganan. Kay kung gugma, bisan unsa kadugay na, basta pinaagi sa gugma, genuine love. Agape love. Di gyud ka muhunong sa pagbuhat og maayo. Di ba? Di ka magreklamo, di ka magmurmur, nganuman kay naaman ang gugma ug ang bunga sa gugma mao ang pagkamaayo, pagkabuutan. Muna siya. Ingon sa 2 Pedro 1:5, tungod niini ang maong hinungdan, himuan ninyo ang tanang pagpaningkamot aron sa inyong pagtuo, ipuno ang inyong maligdong nga batasan. Bisan na patay pagtuo mga igsoon, wala tay maligdong nga batasan, kanang pagkamaayo ba? Pagkabuutan, wala gihapon. Og ang maligdong na batasan, ipuno ang kahibalo. Kung makabato na daitag maligdong na batasan, mura na siya ang sa hagdanan na naa ang pagtuo ug tungod niining maong hinungdan, himuan ninyo ang tanang paningkamot aron nga sa inyong pagtuo ipuno ninyo ang maligdong nga batasan ug ang maligdong na batasan ipuno ang kahibalo. So kinahanglan mahimo unay tangbutan, ipuno ang kahibalo. Ingon dire, ang kalidad nga nagahubad og nagapasabot sa katapusan sa imong kinabuhi
Kung mahinumduman ka sa usalang kalidad sa karakter, unsa man ka na. Kung usalang ka kinaiya nga naghulagway kung unsa ang imong gibarugan o unsa ang imong gipabilhan pag-ayo, unsa man ang imong pilion. Daghan ang posibleng mga tubag apan ang usa ka nag-una nga aspeto sa kinaiyan sa Dios kinahanglan nga makita ang kinatibuk-an natong kinabuhi. Sa Tito 3:4, ang Biblia nagsulti kanato nga ang kaayo sa Dios, ang atong manluluwas, nagpakita kanato sa dihang ang iyang gugma miluwas kanato. So, ang Ginoo nakamagbuhat siya og maayo, pinasikad yun na, o ang inyang pagluwas kanato, inugatan yun na siya dito sa iyang gugma. Ang atong higugmaon, ingon na tawhanon. Ang atong lang higugmaon, kanang mga taon, higugma nato. Ang atong pamilya, ang atong anak, atong asawa, atong amigo. Unsa may ingon sa Ginoo? Kay gihigugma sa Ginoo ang tibuok kalibutan. Mao na siya. Unsay giingon sa Tito 3:4? Ayun dire, apan sa gipadayag na ang pagkamapuanguron sa Dios nga atong manluluwas og ang iyang gugma alang sa mga tao. Wala siya gipili. Ang gugma manggod sa Ginoo dili paras gugma sa tao. Oh. Ang gugma sa Ginoo sa tanan gyud. Sa tanan. Dili lang pud sa tao. Ang gugma niya sa tanang mga gibuhat niya. Kanang iring, kanang iro, gigugma sa Ginoo na. Sa una, dito pa ako nagtrabaho sa Baysa, kuha ko dito, technician ko dito, piano. Mag-assemble mig mga piano, mga grand piano, ana. Muna ko trabaho, tapos mag-deliver mig mga grand piano sa mga simbahan, sa Adventist, sa mga simbahan sa Katoliko, bisan asa. Perting bugatan ng piano. So, mapungot gani ko sa akong amo, makita gani ko iro diha og iring, ako ginang patiran, lagpot ang iring, bandang iring. Ingon ta akong amo na, grabe ka kaayo. Wa kay ko kaluoy sa iring. Kanang iring, gunitan ako sa ulo ko ilambos. Ihigo ng iring. Wa man ko'y kuhan, kaya akong kapungot, dito na ko yubo sa iring. Perting luoya sa iring. Ang iring ang na kuhan. So, bisan unsa na mga kaigsuunan, mubati nagkasakit, di ba? Nagbasol ba ako ato? Kaya ang mga iro o unsa pa na diha nga mga nilalang sa Ginoo, mubati na silang sakit, di man na patay, buhi man na. Ingon dire. Pagkamaayo, ang kaayo sa Dios, ang pagkamabination, usa ka universal nga pinulungan nga masabtan sa tigulang, sa batanon, sa adunahan ug kabos, lalaki ug babae, bungol ug buta. Ang pagkamabination mulatas sa mga pinulungan, kini mahimong makadani sa universo sama sa kanta. Ang kini di ay pagkamatinagdanon, pariha na siya, mulutas na sa pinulungan, kini mahimong makadani sa universo sama sa musika. Di ba? Mauna siya ang bunga sa gitawag nga pagkamaayo. Usa ka mahigalaon nga pahiyom tabang sa mga panahon sa panginahanglan, suporta kung kita mawad-an sa kadasig, ang pulong sa kadasig kini dakog kaayog mahimo aron sa kalisdanan sa atong kinabuhi. Mas sayon og mas magaan. Ang pagkamabination walay bayad. Ang kanadayng pagkamabination wala na siya'y bayad. No, kumudi na to na siya, kailangan unlimited na, kaya wala man bayad. Apan kini makahimo og dako nga kalainan sa kinabuhi sana kasinati dinhi. Ingon man usab sa mga kinabuhi ni adtong nakigdayong niini. Ang pagkamabination usa ka kahimtang nga walay malugi. Na ay pamilya dito sa atong dito ko nagpuyo sa Leyte. Na ay pamilya dito na dinumero ang lakad ba. Tapos di gyud hada buntag pagmata na ko may buntag kuya. Ate, may buntag. Ana ra na siya. Tan-aw ra na tapos laktaw.
Siguro na problema to. Siguro sa mood buntag. Sunod buntag na pod. Sugat na pod mi. Kaya may buntag. May buntag niya. Tan-ana raman siya. Tan-aw sa imo tapos lakaw na pod. Kuna sa man yung tawanan ni. Kana gyud ugali nila. Pero sa ilang hunahuna, nagtagad na sila sa ila ba? Sa ilang kasing-kasing wa sila may sulti. Bantay ka sunod. Pag ikaw na po mo ana man ta. So, kining pahiyom daw nato, kining tinagdanon nato, kanang mga taong nawad-an sa kadasig, mauli ana sila. Kanang mga taong nas kalisdanan, ingon diri mahimong sayon o magaan. O kining pagka mabination, wala ni siya'y bayad. Ayaw pagkuan ani kay wa man ni siya'y bayad, no? Kung nasakasabot daw ta sa bili ani mutuman gyud ta ani, makigambit gyud ta ani kay dili ta malugi. Kinsa may malugi? Kadtong dili matinagdanon. Akong igsuon katong among magulang, grabe kayo, believe gyud ko ato. Ngano man? Grabe kayo to mutagad. Grabe kayo to bisag karon ra gyud niya nakit-an. Brad, kumusta? Ay kuan, ana. Gusto niya amiguhon tanan? Miguhon niya tanan. Ana siya. Ang angayan higugmaon nga Kristohanon. Nasayod si Jesus nga ang kaayo sa iyang mga sumusunod magsilbi nga gamhanang pagpamatuod sa ilang pagtuo. Sa duol na sa pagbudhi kaniya ug ang iyang kamatayon human sa paghugas sa mga tiil sa iyang mga tinunan, si Jesus mingong kanila, pinaagi niini ang tanan mahibalo nga kamo akong mga tinunan. Kung kamo maghigugmaay sa usag-usa. Wala man mag-ingon ang Ginoo na may balo ang tanan. Kung inyong sangyawan o ganang mahitungod sa doktrina, wala. Mahibalo sila na ikaw ang akong tinunan kung mahibalo na ta sa paghigugma sa bawat usa. Ingon diri, si Ellen G. White mipalanog niini nga panabot. Ang pinakalig-on nga argumento pabor sa ebanghelyo mao ang usa ka mahigugmaon nga Kristohanon. Makapilti sa tanang mga argumento. Mga tao diha, sige lang, mangita ra na siya bikil. Pero ingon diri, ang pinakalig-on nga argumento pabor sa ebanghelyo mao ang usa ka mahigugmaong Kristohanon. Mao na siya. Ministry of Healing 470. Kung kita matagad sa uban diha sa pagkamabination, ang atong gugma magaabot sa mga kasing-kasing sa talagsaong mga paagi latas sa mga utlanan sa relihiyon. Di man ta mo tagad ng uban. Kuan ko kanang Adventist ko. Na may uban na mo na mo. Di Katolik ko mi. Ayaw kay kamao man pud mi moampo. Ana man na. Pero pasagda lang nato na. Ingon diri pinaagi sa mga pagkaabi-abihon nimo, matinagdanon ka. Ingon ni, mga paagi latas sa mga utlanan sa relihiyon, kaliwatan, o estado sa katalingban. Nagtuo ako nga gilalang kita sa Dios nga adunay tinguha nga makadawat o makaambit sa kaayo o ang pagbuhat niini nagpakita sa kinaiya sa Dios nga atong gisimba. Sa Jonas 4:2 atong mabasa nga ang Dios mapuanguron og maluluyon, mahinay sa pagkasuko, og madagayaon sa mahigugmaong kalulot. Ang tema sa mahigugmaong kalulot sa Dios milukop sa tibuok Biblia, sa daang tugon o sa bagong tugon. Ang kinaiya sa Ginoo may tungod sa mahinay sa pagkasuko, maluluyon, mapuanguron, ingon diri milukop na siya sa tibuok Biblia. Karon, kung kita isa ka Kristohanon, dili ta maluluyon, dili ta mapuanguron, dili ta maayo, unsaon na lang nato pagbasa sa Biblia na milukop man sa tibuok Biblia from Genesis to Revelation. Ang atong mga buhat sa pagkamatinagdanon nagdala og kahupayan og kalipay dili lamang sa mga tao, kundili sa kasing-kasing usab sa Dios. Kung kita di ay matinagdanon, maayo, maluluyon, wala lang magdala og kahupay sa kalipay
dili lang sa uban, kundi kalipay sa kasing-kasing usab sa Dios. Pagka maayo, wala nagpunting sa negatibo nga mga kahimtang sa atong palibot o sa ubang mga tao. Hinunua, kini nagpakita sa kinaiya sa Dios o pinaagi sa iyang pagpakiglabot kanato, mututok kita kung unsa ang hinungdanon sa kinabuhi og mailhan nga kita mga tao nga buutan ngadto sa tanan. O mailag yun. Dili ta mupunting sa mga negatibo nga mga kahimtang kini. Kanang gingon na pagka maayo, pagka buutan, pagka mapuanguron, pagka maluluyon, pagka maayo. Kanus ama na nato may apply. May apply na sa tao ang pagkabuutan sa panahon na buhatan kag dili maayo. Kay di man na nimo ma-apply. Unsaon nimo pag-apply kung dili ka ganahan na libakon ka. Unsaon niya to pag-apply na mahimutang maayo kung di ta ganahan og naay mo libak nato. Ang kanang pagbuhat na dili ka muhundan sa pagbuhat og maayo sa panahon yun na naaka sa makalagot nga mga panahon. Kanang gusto na gyud nimong itubag. Ako nang gisulayan kanang sikog basag step to Christ ba. Unsaon ako makalakang paduol sa Ginoo. Ingon diri, once na masakitan pata sa mga sulti, once na mainsulto pata, naagyoy mi ay kana si Marjorie kuan man na puro negative. Tapos wa pa gyud sa klaro iyang mga pangtsira sa ako ba. Gusto gyud ko motubag. Daghan gyud ko mapildi gyud nako siya sa mga argumento, sa mga kuan kay weak kayo ang iyang reasoning, pero wala gyud ko mitubag. Pasagdan na gyud nako siya. Ang akong kasing-kasing sa akong sulod murag nagdugo, murag gikumot, na murag nagdinugo. Pag dili ko no nato na ma-overcome, maluyag gyud ta. Pero ingon ang Ginoo, pag abot daw sa panahon, kanang mga tao na mibuhat nimo dili mayo, mapasalamat ka na. Ano man, gigamit man na sa Ginoo. Gigamit man na sa Ginoo na mahimo ma-challenge ka. Mahimo kay noong overcomer kun dili sa ila. Unsaon nato pag mahimo tang maayo? Magsige man dayong tam. Awayon na ta gamay, singkahan na ta gamay. Aw, singkahan man natog dako. Ana man na. Kun dere, magdungan ta sa pag-ampo. Oh, kinahanglan daw nato magampo. Oras sa pag-ampo 30 to 45 minutes. Pag-ampo sa pulong sa Dios. Pinaagi niini ang tanang tao makailangan kamo akong mga tinunan kung kamo adunay gugma sa usag-usag. Ingon diri, o Dios unsa ka sagad nga among masangyaw dili balance. Maoy gitutukan namo ang teolohiya, propesiya, sukaranan sa pagtuo, estilo sa kinabuhi, ug uban pa. Dili daw balance ang dili ta mahimong maila na ikaw ay tinunan sa Ginoo, sa ingon sa Ginoo, duol ang mga nabugatan. Anhi kay ako unsa siya og tagaan tamog kapahulayan. Oh, ingon siya, pagtuon kamo kanako. Usahay pag insultuhon ta, di ganita kabalos. Ay hantod ugma oy, di ta katulog. Di ba? Ay ano oy, di katulog. Ingon diri, dili daw ta ang atong pagsangyaw dili balanse. Ngano man, maoy gitutukan namo ang teolohiya, propesiya, sukaranan sa pagtuo, estilo sa kinabuhi ug uban pa. Ug samtang kini nga mga butang maayo, tinuod importante ug adunay importanteng tahas ug dapit. Ikaw klaro nagwali ug labaw sa tanan, nagkinabuhi sa kamatuoran nga ang gugma mao ang pinakalig-on nga pagpadayag sa kamatuoran. Oh, kung teolohiya lang, theological, propesiya ug uban pa, dili na makasulod sa tao. Ang importante, usa sa pakinaimportante, mukuan kag theology, prophecy, pagtuo. Pero kung wala ning gitawag nga pagkamaayo, paghigugma, wala. Wala gihapon, no? Ingon diri, nagkinabuhi sa kamaturan nga ang gugma mao ang pinakalig-on nga pagpadayag sa kamaturan. Tabangi kami
nga makinabuhian ang gugma og kaayo uban sa kamatuoran nga anaa kanimo sa kahangturan. Amen. Kung adunay gugma sa usag-usa, minahal nga Hesus, pasaylua kami sa among kakulang sa dili hinakog nga gugma. Wala gyud namo matugkad ang gugma sa Kalbaryo. Pasaylua kami kung giunsa namo pagunahuna ang usag-usa. Unsa ang among gisulti mahitungod sa usag-usa, ug kung giunsa namo pagtratar ang usag-usa. Palihog, Ginoo, pun-a kami sa imong Dios nun nga gugma. Himua kami nga mga embahador sa gugma o pagkamatination. Hinaot nga makita sa mga tao si Jesus nga ania kanamo pinaagi sa among pagtratar sa usag-usa. Mubunga unta ang Espiritu sa among kinabuhi. Kini mao ang among pag-ampo. Amen. So muni ang mga kinahanglan nato. Kung kamo adunay gugma sa usag-usa. Munay atong pangayoon sa Ginoo. Dugang nga mga sugyot sa pag-ampo, pagpapasalamat o pagdayeg. Pagpasalamat alang sa piho nga mga panalangin o pagdayeg sa Dios alang sa iyang kaayo. Pagsugid. Pagahin og pipila ka minuto alang sa pribado nga pagkumpisal o pagpasalamat sa Dios sa iyang pagpasaylo. Giya. Hangyua ang Dios sa paghatag og kaalam alang sa kasamtangan nga mga hagit og mga desisyon. Atong simbahan. Pag-ampo alang sa regional og tibuok kalibutan nga ang panginahanglan sa simbahan, ang separado nga papel nga adunay mga hangyo. Pag-ampo alang sa kasamtangan nga mga panginahanglan sa mga miyembro sa simbahan, pamilya o mga silingan. Hatagi og panahon sa pagpaminaw sa tingog sa Dios o pagtubag sa pagdaig o kanta. Mga sugyot nga mga kanta. So mga igsoon, yampo gid nato sa Ginoo. Mga liupo gid ta sa Ginoo na atong buhaton ang maayo sa panahon na dili maayo. Kay ang pagbuhat og maayo, diingon sa Roma 12, kadtong mga tawo nga imo kaway. Oo, mao na siya. Para ba nang humble? Di man ka makapresentar sa humble kung walay maghambog. Oh, walay maghambog. Kung nay maghambog nimo, diha pa nimo aplikar. Tapos hambog man pud na. Wala. So diri ang pagkamaayo mas labi pa na siyang epektibo kaysa mga teolohiyo, propesiya o sukaran sa pagtuo ang pagkamaayo. Muna siya'y bunga sa gugma. Muna giingon diha na maila nila na kamo ang akong mga tinunan kung kamo maghigugmaay sa usag-usa. So tabangan unta ta sa Ginoo niini nga kagabion na kita magtuaw gyud sa Ginoo. Mangayo gyud sa Ginoo sa kusog nga kita makabuhat og maayo sa mga taong mubuhat sa ato og dili maayo. So atog yung iampo sa Ginoo na kung nay tawo, Ginoo tabangi ko kanang makasulti unta ko og kanang tama, makabuhat kog maayo. Ang gisugo sa Ginoo dili ka na makabuhat kag maayo didto sa mga maayo ra nimo, di ba? Ang imo buhatan kog maayo kanang dili maayo sa imo. Kana magsiglibak nimo. Ang atong gitun-an dire na unsaon gyud nga mailhan sa mga tao nga kita mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo. Ug maura na maayong gabi sa atong tanan. Nahihunlod, sing. Nahihunlod sa sala, ako hilabihan, dili na makatunga, walay kalauman. Apa nangagalon ko, kana ko naluoy. Gikupta niya ako, gituboy. Diyos nung gugma, ang nagluwas. Ang gugma nagluwas. Diyos nung gugma,
Diyos ng gugma, ang nagluwas, ang gugma nagluwas, Diyos ng gugma. Ginatugyan ko karon ang kasing-kasing ko sa iyang buluhaton, sa buhi pa ako. Diyos ng gugma o hingpit, kakong ginadaig, sa buhat makigambit ug mo salig. Diyos ng gugma, ang nagluwas, ang gugma nagluwas, Diyos ng gugma, Diyos ng gugma, ang nagluwas, ang gugma nagluwas, Diyos ng gugma. Kalag nga may kalisod, damo ka kang Jesus, abyan siya nga matuod, kanimo natubos. Siya ang imong Ginoo, tapos makaluwas, damo ka o kalag ko nga higawas. Diyos ng gugma, ang nagluwas, ang gugma nagluwas, Diyos ng gugma, Diyos ng gugma, ang nagluwas, ang gugma nagluwas, Diyos ng gugma. Agamputa, Ama namo nakasunod sa katan sa malangit, Ginoo, salamat kaayo sa imong pag-uban kanamo gikan sa pagsugod hangtod ni matak na Ginoo. Salamat sa Ginoo sa mga pulong among napatalingogan ni matak na di nagakiglo o nagapun kanamo nga nasa pag kinabuhi Ginoo nga diin bisan pa sa mga pagsulay o sa mga kami nga butangan kami og dili maayo sa mga kataw apan mapatigbabaw kanamo ang pagpailog ug diha Ginoo sa loyo maka mabat na namo ang kalipay ug gugma mapatigbabaw Ginoo mo mabat na namo sa Ginoo ang paghigugma sa tanang panahon Ginoo ug giyahi kami Ginoo nga diin kami magapailog lamang sa tanang panahon bisan sa mga pagsulay ug dunay mga tao nga magasulay apan kami magapailog lamang kaya diha makita ang gugma Ginoo. Salamat sa tanan sa mga pulong nagahatag kini namo og mga pagtulon-an nga diin among masunod sab ang imong mga kinaiya. Ginoo, samtang kami magapamauli sa among tagsa-tagsa ka panimalay, banan mo kami Ginoo, iiway kami sa mga matang, sa mga katautan nga maabot kami nga safety. O salamat sa tanan, o kintanan mong gitugyan sa ngalan Ginoo sa manluwas. Amen. Amen.